Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dayan, 24 anyos, may ka-live-in ug may tulumi ka mga anak. Taga San Fernando, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa birth certificate sa akong ka-live-in. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Dako na si Muntian Dayan ay. Milubo naman nigmaayo, pero buyag. Buyag, uy. Pero buyag gani. Ting anak na bayan ako rumbuhan na. Mawang ingon-ini na gani katakong akong tiyan. Magsiyam ka buwan na kod-nikod. Excited lang kay ko nga magkakita sa tong anak Dayan. Sure ko. Gwapo o baka gwapa gining bata ah. Asa ka maliwat no? Ang sa maniwat. Nato ding duha. Aw. Asa muliwat ba nako ba unimo mo lang nato pasabot. Mas maayo yung arin ako, uy. Kay ako ba yung nagdaan ni sud sa siyam kabuwan. Ako pa'y mga anak. Sakit ba ako nung kaayo? Ano ya? Wala ko natampuan na. Pagbuhat yung natampo ni mo ani dong. Tuod, uy. Andamang imong birth certificate ha. Kay kinanglanon ra bagit ko nun na inig parehistro na to sa tong anak. Ilabi na kay dili pa ta kasado. What tay marriage contract nga ikapakita. Aron na makapada sa imong apelyido ang atong anak. Ako niya ingnon si mama ana. Dayan! Dayan! Kinsa na? Kaya ko ni ay si mama ninyo. Hala, ang mamang Fernan. Naghatod ko aning gipangayo ni Fernan. Nangita ka man kuno ini. Ang unsa man ni ma? Oh, ikaw mo kay nagsugo ani sa akong anak. Ang iyang live birth. Ay, udi ay. Kay murag mga anak na magid ko ani sa sunod si Mana magud. Oh, mura bitaw. Kay ni os-os ng imong tiyan. Maulagi ma, magsakit-sakit naman gani. Uy, panganda na mong daan. Ibasig mo gawas na ng akong apo. Mao gani mga gipangitaan ako sa Fernan sa birth certificate aron makadasing apelyadong among anak ba. Ay, wa ko kakuha ng birth certificate. Kay kuhaon pa manggod na sa NSO. Live birth ning akong da sa pagkatawag yung Fernan ba. Pero maura manggod na. Kining live birth kon ipasa sa NSO, maura sad ni ilang i-release dito. May noon ma, ang original gid ni. Oo. Kalisod kaayo ang pagkuha ng imong gipangayo. Kay dito baya sa Mindanao na matao si Fernan. Mao ba di ay ma? Maong kana na lang live birth ang ihatag. Kung pangitaon gyud inig parehistro niyo sa inyong anak, kung matao na kana. May ari gid si mama ganina. Naghatod ni ay live birth ko no nimo. Pakita ko na ko. Wagid ko sukad kakitaan ng akong unsa ganina? Live birth. Dara akong habuon sa brown envelope ha. Dara. Lah, tempa. Duha man lagi ni kabuok ang imong live birth, Fernan. Ha? Unsa duha ba? Ay tan-awa ra gud. Duha lagi ni. Hala. Ug lahi-lahi pag yung imong apelyado. Unsa? Nakulbaan kayo ko pagsulti sa mong silingan nga nakatigiyaw sa research store. Nga kolektor ko sa lending. Perti na kong laguta, kaya wag yun siya magpahibaw na ako. Tuod man, dali-dali dayon kong niuli sa amo. Unya, nagpahibaw sa unta ka, uy nga, mangutang ka. Giagni manggod ko sa akong mga amiga, gud. DXDC RMN. Usa, apelyado siyang mama, ug ang usa, apelyado sa iyang papa. Mao nangutan ako sa iyang mama kung unsay tinuod adto. Unya, Anda, ang nagproses sa Mindanao ang nagbuhat, ana. Kaya dili baya may kasado sa ama ni Fernan, dihang gipanganak na ako siya. May nag-ingon manggod, nga dili pwede makada ang anak sa apelyido sa iyang amahan, ini katao, kay wa may makasal. Maunang ka ng usa ka live birth, ako anang apelyido. Niya,
may niingon man pod nga pwede ra daw makada sa apelyido sa papa ang bata bisag dili pa kasal ang mga ginikanan. Mao nang gibuhatan sad mi sa nagprocess ana sa apelyido sa iyang papa. Mao ba, ma? Unya, asa may sundon, ani, ma? Kaya inigpanganak unya na ako ba? Aw, bisag hai ana. Ano, na mama, uy, di man gud siguro ingon anak, ma, uy. Kinahanglan kitang mamili, anak, ma. Ganahan ko nga akong apelyido ang dalon sa akong mga apo. Pero kana si Fernan, nagdamang gina sa apelyido sa iyang papa, sukad sa iyang pag-eskwela. Aw, hindi, ang sayang papa na lang tingali, ma. Kay mao man gyud na gid ni Fernan. Aw, kamo god. Bisag asa god ana. Ay, hala, may sakit man akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Fernan! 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 Dayan, ano? Sakit naman ang akong tiyan. Ha? Mga anak na tingali ko. Uy, pinuo ko mo. Trabaho para ba ko? Ayaw sa pagtrabaho kay mga anak na ko. Ulit to, no? Sorry, narato lang ko. Hindi, ano may ako buhaton? Dadala ko sa ospital. Kaya basig ani ko din makaanak sa ato. Oo, dalot ka ospital. Happy ko na yan. Natuman gina nga akong gusto. Nga malalaki ang atong anak. Mao pa. Doon, muali ron si mama. Puli na ako bantay ni mo. Kay motrabaho na ko. Ay palitan na ba gatas o diaper. Mao. May noon kay manhi si mama. Fernan! Diyan! Oh, basta naman, na-rehistro na ba ninyong bata? Ma. Pamana ko fill up, ma. Gipasa na ako din sa ospital. Pasilan, Fernan, nakuha ko sa imong NSO birth certificate. Akong apelyido man da imong gida sa imong NSO. Ha? Bisan pag naglibog mi, ipadayon paghapon namo ang pagpada sa rehistro sa among anak sa apelyado sa akong ka-live-in, diin nagdasya sa apelyado sa iyang papa. Hangtod nga, miabot og tulo ang among mga anak. Apan, dili na ko kalikayan nga maglibog ko o mabalaka sa ilang mga apelyado. Ilabi na nga, sa NSO sa ilang amahan, dili mao ang ilang gida karon. Unsaon na lang kun, mangiskwela na unya sila, nga kung mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, duha ang live birth sa akong ka-live-in. Ang usa nagda sa apelyado sa iyang mama, ug ang usa sa iyang papa. Apan sa iyang NSO, apelyado sa iyang mama. Asa misundon ana ron? Ang sa NSO ba? Ikaduhang pangutana, ang gidagyod nga apelyado sa akong ka-live-in, mao ang apelyado sa iyang papa sukad pag-eskwela niya. Unsaon man ana nga sa NSO di ay apelyado man sa iyang mama? Ikatulong pangutana, ang tulo na mo ka anak nagda sa apelyado sa papa sa akong ka-live-in. Unsaon man ana nga ang apelyado di ay sa NSO sa akong bana, apelyado man day siyang mama. Asa may among ipa-usab ay ni ang iya bang apelyado o ang apelyado sa among mga anak? Ikaupat og katapusan, kung among ipa-correct kining tanan, asa man nimo duol ug asa may mas gamay og gasto? Pwede ra ba namo ni ma-process dinhi sa Cebu nga sa Mindanao man natawong akong live-in? Palihog, tabangib tambagi ko, kini ang akong suliran, Dayan. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema nga may punto legal, personal, behavioral, emotional, mga problema natin kabay sa itong mga dokumento, sa itong mga papilis, sa itong mga birth certificate, marriage certificate, sa itong mga pangalan, at mga issues in life, sa mga gipang ghosting din ha, sa mga gipang block, wala gisin, usa pa man na siya gimute, unsa ba? Na tagda, green man unta, active man man ko gisino, man ko tagda, uy, bantay lang ni, uy, kadugay ba mo tek, galagot ko, uy, kamusin ka ninyong dugay, pipila ka minuto, di pwedeng naligo, di pwedeng na ilang kasturya, di na itrabaho, di nakatog, relax lang, paabot lang, sa, basi mo tubag rato, yung naabta nagpilak si mana, ay naunsa nakahato, wa na gyud dawatan na mo na ni, this is it, mag-move on na ta, di ba? Na mga butang in life nga di na to kinahanglan ipamugos, oy, ngano mamugos man ta, na pamilain din ha, ngano, dano di ay, ako pa nimo, wa nakatagda, wa na jud, di
go, pagwapo, go out again, mingle again. Napay daghan din hate. Lex, thank you next. Muna nato isulti, thank you next, di ba? Muna, ipadaan ang inyong suwat di, ipadadiri sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga, kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gining pamaagi guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutanag, mga problema. Mas masabtan namo nga no, mas klaro, mas tinaw, mas sakto pud amo mahatag nga tambag. Most of all, mas nindot pud ang dramang inyong mapaminaw sa kahanginan, di ba? So, padana na ay mo kauaw, kitang tananhan ay mga problema, importante natay ma-sharean, natay masultian, natay mapahungawan, natay hibawan, no? Nay makahibaw, makapahungaw ta kay makapagaan ba na sa ato ang gibati nga binagbugat na kaayo. Maski pag way wa siya matambag, naminaw lang, way saktong tampo, makapagaan gihapon, no? Maski just there to listen. So, kana ay mo kauaw ha, kung inyong gusto nga ialyasan na nato inyong pangalan, amo gid na pong alyasan, ha? Thank you kaayo sa ako ang mga followers sa Elaine Tantenko Bathan on Facebook. Like ug follow lang guys, kay usay makaabot ng ganang di na ko ka-accept kay kutob 5,000 ra man pud ngano pud ning Facebook. Iya wag limitar nga 5,000 ra, di man pwede madungagan. Uy, so but you can follow me, maka-comment mo, makakita-kita ta unya. At least makibaw mo ko sa minaw aning attorney Elaine para kung mapadpad ko diha sa inyong dapit, makakita mo na ako, uy duol ako, uy magpicture ta, magkita ta kay malipay baya gid kong kanang kita kog mga maminaw nako no nya mga suking tigpaminaw all over, labi na ako sa Bohol, sus ug Negros, daghan kay maminaw, Butuan, Surigao, sus Sipa kay ta dinha, Davao, Zamboanga, sus thank you kayo ninyo no. Rose Ababon, Limbo nga kanunay nagsubaybay nato, nindot kayo imong tingog, maayo kayo kamutambag unya gwapa, hey buyag no. Thank you kayo kay di gud ko no ma-insakto ang iyahang adlaw o di siya makapaminaw, maski asa ko niya dalo niyang radyo taga Bayugan, Agusan del Sur, si Ma'am Rose Ababon, Limbo. Hi Ma'am Rose, thank you kayo. Kumusta ka din ha? Hinaut unta okay ka og imong pamilya. Lera Osco Labador of Surigao City, thank you kaayo. Kay siya may tagmabasa ni nimo ma'am, okay ha? Kaduha ko na ti kag-greet. Kasi siya paminos DYHP buntag hangtod gabi no? Thank you kayo. Gikan ako og ni Attorney Rofil Banyok. Gwapa kay ka, idol ka na mo. Thank you kayo. I love you. Surigao City, si Leria of Oxo Labador. Also kang Lins Cute Aleria Bukid from Surigao City also. O kani si taga San Jose Leyte si Ariel Lubiano. Also kay Atim Ron Asanak Anrek Aled de la Serna ni siya. Sender karong adlaw taga Bohol. Sipa kita des Bohol, tawagan nato sa pangalan nga si Dayan. Punto legal o kabahin sa birth certificate sa iyahang ka-live-in ang iyahang gustong ipangutana kay unsa ni kabahin sa iyang birth certificate kay kuhaon pa magud sa NSO ang live birth iyang iyang gidala ug ang pagkatao niya Fernan unya maor, pero para niya maura man kuno to ang kining live dili iyang live birth kung ipasa sa NSO murag naglibog ning iyahang naglibog kuno anong unsay problema ani ato ang drama kay tungod nga di man gud sila kasado, so murag nagdala siya aning apelyido nga Fernan. Sila naglibog, ako galibog sad no nga ilahang pagpadala sa rehistro sa ilahang anak ang sa apelyido sa iyahang ka-live-in di nagdala sa iyang apelyido sa iyang papa, hangtod nga niabot og tulo ang ilahang anak apan dili na kuno niya kalikayan nga malibog og mabalakan na silang apelyido labi na sa ilahang NSO sa ilahang amahan kay dili man kuno mao ang gidala. So meaning ang live birth ug NSO wa nagkadimao, di pariha. Butungan nga supposed to be pariha man gud ni. Anyway, mo niya mga pangutana guys. Duha ang live birth sa iyahang ka-live-in. Ang usa nagdala sa apelyido sa iyahang mama, ang usa nagdala sa apelyido sa iyahang papa. Apan ang iyahang NSO apelyido sa iyahang mama. Unsa man gyud ang sundon ana karon? Ang NSO ba? Okay. Ambot og unsang kahitabo nganong naduha ang live birth nga kausara man gid unta na fill-upan ang live birth kay kausara man in taon tang mataw nganong naduha man na. Now, ang unang nahitabuan na I think maunang ang NSO usara gid pud nay sundon. Ang unang na rehistro which is I think ang katong papel nga live birth nga nagdala sa apelyido sa iyahang mama. Now, ang live birth di na siya mao ang official record. Ang official record nato is maunang naa sa NSO. Kay mauna ang gitransmit ngadto sa from local civil registrar kung diin
atong isubmit ang ato ang live birth o birth certificate gikan sa ospital ngadto sa munisipyo, sa City Health, ngadto sa local civil registrar, and si local civil registrar mo report dito sa Philippine Statistics Authority or NSO sa una, no, National Statistics Office, kay gihimo na ng official ang ato ang record of birth. Ang NSO ang sundon. Ug unsa tong apelyido, in which in this case ang apelyido man sa mama maunay sundon sa imuhang ka-live-in. Kay mo na iyang official gyud nga pangalan. Kay kaning NSO na to, guys, maupod ni ang official nga mo reflect ngadto sa ato ang o other records, driver's license, passport, SSS, GSIS, voters registration, ug uban pang official nga government records, BIR, kana sila ha. Ang ikaduhan niyang pangutana, ang gidalag nga apelyido sa akong kalivin mao ang apelyido sa iyang papa. Sukad pagskwela ani, unsaon man na nga ang NSOD ay apelyido man sa iyang mama. Well, ang apelyido gid sa iyang mama ang sundo nato officially unless gusto nimong ipa-change, no, nga ang apelyido na sa imuhang and ang apelyido na sa iyang papa ang iyang dalhon. In which case mo adto ka sa local civil registrar para iilis ni unya si local civil registrar ilisan na niya yang record din ha. Mo padapag gid siya record sa NSO kay para ang record pod sa NSO mausab pod. Unless ato nang buhaton ang atong sundon ang record nga apelyido si imong mama kay mo may naas NSO. And I said ang NSO mangyod god ang ato ang sundon. Okay? Mas lesser siguro siya og hago kaysa sa ang imuhang sundon ang sa mama niya. Kung pananglitan mo na gud na gidala no nga apelyido sa imuhang ka-live-in karon apelyido si iyang papa ang NSO nalay usba kaysa sa ato ang faluhon ang NSO karon which is mama usbo nato ang record sa school, ang record sa SSS, BIR, license mas hassle. So ang NSO nalay usba para consistent. Ikatulong pangutana, ang tulo na mo ka anak kadalas apelyido sa papa sa akong ka-live-in. Unsaon man na nga ang apelyido di ay niya sa NSO, ang apelyido man di siyang mama. Asa man ang among ipausab ang iyang apelyido sa iyang mga anak. Like I said kaganina, mas maayo iyo mo na lang apelyido sa iyahang imong ka-live-in kay mo na ray sundon ang katong papa kay mas dako lagi usbonon, di ba? Si like I said, usbon ang driver's license, usbon ang mga record, hasta pud ang sa mga anak usbon pud. Mas dako trabahoon, may pag ang iyahan na lang para consistent na, no? Ikaupat ug katapusang pangutana kung among ipa-correct kining tanan. Asa man nimo duol ug asa man mas gamay gasto, pwede ra ba namo ni ma-process dinhi sa Cebu nga sa Mindanao man nataw ang akong ka-live-in? I think right now pwede na, no? Nga dili na kamo adto sa local civil registrar kung asa na rehistro ang imuhang birth certificate, but pwede na may select process din sa Cebu. Bottom line, isang importante ma-process, mailisan siya nga ang apelidong imuhang dalhon sa imong papa to be consistent sa imuhang school record, sa imong ka-live-in, sa nang official records ug ang record pud sa imong anak para dili na ka mag-usab. Mas dili siya hassle, usara ka tawo ang ilisan ang apelido sa imuhang ka-live-in, ang sundon ang iya ng sa iyang papa. Okay? Libog no? Laban guys! Way libog-libog, way kutong-libog ha? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuwang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.